ito ka mo ang kwan ay mo ang pangalan. Kwan, hunglong ako nga. Unsay relihiyon mo? Baptis akong ginasudlan. Baptis mo nang ingon mo kaganina nga di makaluwas. Niingon ko nga di makaluwas ako. Patindi na ba nga way pulos ang relihiyon? Way pulos ang tawag sa nagkuan. Kay si Kristo ra, nya pagkahuman nagpasa ko pagkaron og pundok nga sumala nimo di makaluwas. Bantog ko na din ha, kay wala ko'y nakita nga nagsupak sila sa Biblia. Kung makita na ko nga musupak sila, muhawa ko ko. Ano na sa ko wala ko'y problema kung si purpose nimo. Masa ko ba katong imong tindugan ba nga ako? Si Kristo lang ang makaluwas. Kunya pagkahuman walay relihiyon. Pasakop ka diha. Sa pundok nga di makaluwas, biyain na oy. O biya lagi ko kung naa sila isupakon sa Biblia. Kaya nakasulat sa Galatians nga kung naay bisag kami o anghel nga mo wali o sukwahi sa Biblia pagasumpaon. So dili gyud ko mosunod anang mga mukontra sa Biblia. Unsa man pong sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang relihiyon walay kalabutan sa kaluwasan. Wala gitong gingon ako tong Roma 19. May babasa letra por letra. Oh, si pagpalyo nga walay relihiyon na. Di na to dumagan ang nakasulat kay kung dumagan to nakasulat dumagan imong hampak. Ginoo. So unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga nagtudlo ang mga apostol nga ang relihiyon way kalabutan sa kaluwasan. Ang buot nimong pasabot kanay imong giistorya mao mismo ang iimon sa Biblia. Di mo man imong gisulti karon, di ba? Sumala nimo nga ang relihiyon way kaluwasan. Ang relihiyon dili apil sa kaluwasan. So, mo na kung gipangita karon kay imposible gikuto na gani mong Galacia 1:8 si bisan kinsa nga magtudlo magwali o ebanghelyo nga lahi sa ilang giwali ipatunglo. So basahon mo karon sa Biblia kapitulo bersikulo katong imong ganina nga ang relihiyon may kalabutan sa kaluwasan. Sige. Sabon ako nila. Ingon na ako ganina. Kaning Roma 10 bibira gyud ko magkuan. Kumulitok lagi kuno ka sa imong baka nga si Kristo Jesus ang Ginoo. Ug mutuo lang kasi imong kasing-kasing nga ang Ginoo iyahang gibanham si Jesus, maluwas ka. Wala man giingon dinhi nga kinahanglan na kay buhaton, kinahanglan na kay apilan nga relihiyon. Kay giingon lang man dinhi, tukon lang nimo sa imong baba, buto kang Jesus, luwas ka na daw. Sumpay daw sa 14 o 15. Makibasa daw ko. Paano ba kay Oo, kay murag wa nimo masabtin ang 19 ba? Sumpay daw sa 14 o 15. Asa nimo makuha ang pulyong sa Dios para motuo ang Kristo? Paliw ko pakibasa. Roma 10. Jis ka na, 14-15. Sumpay lang. Isumpay, kay Nuibe naman yung gibasa. Wala mo tawag anang gipadayon, basa ang 14-15. 14 o 15. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi na sinasampalatayanan? At paano silang magsisimpalataya sa kaniya na hindi nila napakinggan? At paano silang mga kikinig na walang tagapangaral? Ito tanong, sinong tagapangaral ang sinasang-ayunan mo at sinasampalatayanan mo nagturo sa iyo na yung relihiyon hindi siya, walang koneksyon siya sa kaligtasan? Anong talata na naman yan? Sige. Anong talata na nagpapatunay na hindi ha? Ang Romans chapter 10 verse 9 manggon, imo ang gihinuga nga mutuo lang ka, pero ang sumpay kinahanglan dawaton nimo ang Kristo. Pinaagi sa pagtuo ni abtong mga magwawali na ipadala. Karon, kanang imong baptis nimo ang tawagan ng mga pastor, kinsa pinagpadala po nila nga mutakdo ito sa mga apostol. Kaya para tuuhan nato nga tama ang imong interpretation sa Roma 19 o aron dili ka maigo sa Galacia 1:8 nga tinunglo. Kuan mo bot pasabot nimo kanang kinahanglan jud ang relihiyon. Ana. Ako mo tubag? Ako mo tubag siya? Okay. Simpre, oy kay ang relihiyon it is a system of faith and worship. Kung tawag ina na kay pagtuo, na kay pamaagi sa pagsimba, na kay pagtuo, na kay pamaagi sa pagsimba, mo nang imong relihiyon mabuto San Pablo 1 Timoteo kapitulo 3 verse 16. Si San Pablo mismo nagpasakop og relihiyon, kana pa nagpasabot nga aron maimpa siya kay nagpasakop siya. Way kalabutan sa kaluwasan ang relihiyon sa iyang pagtuo. Dili oy. Ang mga apostoles, ang tawag inang ang mga event, ang mga propeta kung ato nagpasakop sila relihiyon. Nga naman kay naay koneksyon sa kaluwasan. Kay pinaagi ni anang maong relihiyon gitudlo sa Dios. Episo kapitulo 3 verse 10 ang iyang kaalam diya sa nagkalain-laing paagi. So kung naay magtudlo nga walay kalabutan ang relihiyon, so nagpasabot tat kamutong naigo nga giingon ni San Pablo nga matinunglo ning mga tawhanan kay nagwalit butang nga wala na mo gitudlo.
Ani ya, ang ako alam ang kung gusto na kong ipasabot nga ang ato lang kanang unsa ba nga dili ta mo salig sa tawo. Murag ana lang akong pasabot. Dili mo salig ta sa tawo kay tao manggod. So, Dili ka salig. dito lang sa tawag na sa tao ka, dili gyud ko sa relihiyon. Murag ana. So mali na gipagtudlo sa mga baptist nga sumala sa imong gipasakupan nga ang relihiyon dili makaluwas kay bakit mo to tao ang imong unon na tao naman to. Tama. Ambot pasabot agingon nimo itudluan ko nga Okay, simple asa mga natatun na siya simbang sa baptist, di ba? Oh. Instead of moto sa Biblia, dito may hinuog ka sa mga tao niya. Ikaw po nag-imong ganina nga di ko musalig sa tao. Nya karon nisalig ka sa ilang pagtuo. sa Biblia man ko nakabasa. O mo na akong ipangita karon unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga niingon ang mga apostol nga ang relihiyon ay kalabutan sa kaluwasan. Wala ko mabasa. O, kinsa man nagtudlo nimo nga ang relihiyon ay kalabutan sa kaluwasan kay wa man kay mabasa sa Biblia. Ito ma'am. Nitoo lang ko nga si Jesus lang ang makaluwas. Mo lang na ako. Ani wala ko problema nga si Jesus lang ang tawag nga makaluwas kay pagtuo ng mga Katoliko. Ang ako pangutan nakatong giingon nimo ba nga wala relihiyon kuan kay si Kristo lang. Oo, may problema si Kristo lang pero mo lang ka nga sumala sa Biblia. Ang kining iglesia gitukod ni Kristo si Kristo dili man nagulang. Episo kapitulo 5 verse 23 o Colosas kapitulo 1 versikulo Dili 18. pwede Magbuwag sila. si Jesus dili sapat. Dili. Si Kristo ang iyang iglesia katong matuod niyang simbahan nga iyang gitukod dili gyud na magbuwag. Sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Wala ko ika-ibat na. Okay, sige at ato ang tawagan ng respetuhon. Okay, daghang salamat. Brad, welcome nato. Hulay na. Nag-visit po. Welcome nato. Sunod ka mamumulong. Brad, Gonzales. Ayong hapon. Kasi nakasuri ko din. Imong gitudlo ka ganina nga ang amahan o anak mo na nakasila. Sumala sa mabasa o sa tulong. Sumala sa mabasa. Mabasa. Sumala sa mabasa. Ang amahan o si Kristo isara o maura? Isara. O kisa na ingon yung mga maura sila? Kung kunig maura, isara. Ako nang utan eh. Hindi na maura sila niya pagka magkaroon isara. Isara. Isara, pero dili maura. Isara. Pero dili maura. Isara. Pero dili maura. Isara. Isara, pero dili maura. Isara. Kanang gingon nga akong amahan usara kami. Kanang word nga kami. Duha. Duha. Duha, dili usa. Asa marong amahan? Awa ka muna lang. Wala pa koy, wala pa. So, Ang pangutanan nimo. ang nasulat sa balang kasulatan, akong amahan usara kami. Dili kay maura mi. Ate, basahan na nato. Sige, basahan Yung na. sa pagsulti dire. May mendire. Ato basahan na yung sa pagsulti dire. Kasi ana 1:30. Ako ugang amahan usara. Sa English na I and my father are one. Kato pasayop ni. Kanang giingon nga are din na plural or singular. Gapo. Pwede nimo gamiton ang words. Di ba pwede na? No. Ang akong question is plural or singular. Pwede gamiton sa plural. Ang are Ha? Pwede na gamiton ang R. o ang are pwede kang singular pod. Oh. Uy. Asa man na sa ko sa grammar be? Ha? Tagay daw ko kanang rule sa Ay, grammar may father are one. oh kanang are din ha. Singular, Nag-relation mo na diha, God. Relation siya in nga isa ba? Dili na may akong question eh. Ang Ang rule sa sabi grammar question ba mo? kay siyempre kung mabasa tag mga litra mga pulo kabalo ta sa grammar kaya mo man atong comprehension di ba? So pag imong I and my father are one. Kanang term nga are gigamit para sa singular in subject or plural in subject. Oo. Depende sa paggamit sa anuang sa imong sentence. Tagay daw ko bro sa grammar nga tawag ang are pwede gamiton sa dawas sa plural nga Kaya dili kung masabtan mo ni dire, kung sa Tagalog na imo siya dire. Sir, grammar. Sa Tagalog isa, okay. Hawad man ka sa grammar kay na yung mga ako wa grado. Ingon siya sa Tagalog, ako at ang ama ay iisa, hindi dalawa. Okay. So, pag ingon niya nga I and my father are one, kanang I o kanang father, pila ka subject, isa duha. Oo. Duha pero isa ra Duha. sila.
Kay duha man ang tawag anang subject, kanang noun nagisgutan nga I og Father, duha o isa? Isa ra. Isa ra. Isa ra sila. I og Father, isa ra? Subject ba subject? Mo na sabto na nga isa Subject ra. ba subject? Ang sa Subject. ay ang may father arwan, di one O sila. kanang R lagi diha. Nagisgot sila duha kay ang amahan kay kung siya tawunon mo siya. Morning sa Pilipos, ingon siya iyang gihawasan. Gihubo na yung pagka-Dios og ni sulod sa dagway tawunon sa tawunon. Sa Pilipon. Focus mo po sa just 30. Ang R magod is plural eh. Ang R is plural. Dili mo pwede gamiton as singular kay mahulog ta din na nga kana bitaw nagbasa ta nga wata kasabot sa tong gibasa. Sige biyaan na din na. Kanang sa San Mateo 28:19-20 na sipyat ba si Kristo diha? Nga sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sakto na. Pila ka naon ang naa diha? Pila ka subject? Tulo. Tulo ka subject. Kanang tulo ka subject nina gigamitan og different article da. Kesa, Okay. gigamitan og different article da based sa rules of grammar. Oh. Kanang paggamit sa different article da, uyon ka or atong tawag anong uyon na lang, gi-particulars ang bawat na nagisgutan sa St. Matthew, chapter 28, verse 19. Yeah, okay. Ato ta na, basahon ta na ha. Tama o dili? Doon na sa itulo. Pero nga nung gigamit sa baptize din in. Singular ang gipangita lang ang ngalan dili. Plural ha. Tanawa. Baptizing them. Ha? Pag yung kag him, dili, them. Kung yung kag them, tulo. Sir, dili sir. Kanang them gud sir, mga tao man gud na sir, dili Mao na gani nga. sir. Baptizing them, it refers to the people, persons nga tawag ining bautismohan. Name ang In the name of the Father, in the name of the kanang term nga in the name of The Father. refer lang sa isa ka persona. Gipangita. Kinsa, what is the name of the Tagay Father? ko What is the name diferensya. of the Son? Give the difference between the by the name of in the name of. Mag-iong ka ganing in the name, specific in the name of gisag gitumbok sa mo pangalan. Mao na siya punto nga in the name. In the name of sir, abot pasabot by the authority of. Adili. Wala imo na. Dili Imo na interpretation. Kung naa ko'y mabasa sa Biblia sir. Your interpretation. Kung pananglitan na ako'y mabasa sa Biblia nga ang term nga in the name of or sa ngalan sa nag-refer sa otoridad at bitahon nimo na makaka. Sa diyan na, sa panahon nga nanghingili ang mga apostol sa mga sa mga hiyawaan isa ba pahawa sa ngalan ni Jesus authority ba na dili oy wala ay dili ang term nga in the name of o sige tagai ko og rules sa insaktong lagda sa pagbasa sa bisan unsang klase mga pulo nga ang term in the name of pwede magamit as refer to personal name sige kaya mo kini diri sa Juan imo asa kini sa Mateo masabuti mo nga nagtudlo siya kung kinsa ang ngalan sa mga singular ang rules ba ang rules kay anak mo wala matawag pwede magpunta sir pwede magpunta paminasa pa diyo ta sa punto or masabtan nimo ha wala ko mako-agree dire kung ang Biblia mo kung nakasabot ko sa mga lagi oh mo bitaw nga naghisgot ko og rule sa pagbasa kay para diha to mailan nakasabot pa kasi imong gibasa wa wala ko ato sabton sir ha ani lagi ato ging gisabot taga gani og rules taga gani og rules nagiingon din na sa tawag anang balang kasulatan or sa bisan unsang lagda sa pagbasa sa mga pulong nga ang term nga in the name of that refer sa dito sa personal names o sa ka person. Ang word nga in the name of ha. Okay. Kaya kumingon gani ka o in the name that is nagtudlo siya sa Sir rules. wala kang Biblia man ato literal kung magbisa ta Unsa man kung sita sa Biblia bi kapitulo bersikulo nga pagtudlo ka Biblia lang. mo ba? Kasi na-memorize mo ng Matthew 3:16. Kisa man pinag-ingon yung mga Biblia na. Nagituga. Kisa pinag-ingon yung mga Biblia na. Kasulatan. Lagi kasulatan lagi. Kinsa na pag nag-ingon yung mga kanang kasulatan gisulti San Pablo din na refer na sa Biblia. Ang Biblia nalan, pero ang kasulatan nga nasulat niya, kinsa nagtudlo lagi nimo. Kinsa nagtudlo nimo kanang 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia. Sorry. Diya wala dia sa imo sir? Ikaw. Okay, ako basahon daw. Wala pa na dire. Kung basahon eh. Dili, sir, ako ang pangutana simple kayo eh. Simple. 2 Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan. Ingong ka Biblia na. Kasulatan ng Biblia. Ginaman na sa Biblia. Kinsa nagtudlo nimo nga kanang giingon ni San Pablo refer na sa Biblia. Kung saan may gipawa, ingon sa Pablo, ako man og anghel nga di ka sa langit magwali, og lahi sa mong wali, patunglo siya.
mo lang may pangutana. Ako pangutana ba kanang 2 Timoteo 3:16, imo nimo Biblia na. Kasulatan. Kanang yung kasulatan. Di na ko mugamit Biblia kay di ko mugamit sa Biblia, kasulatan. Si kasulatan. Kanang imong tibuok kasulatan ni apil lang yung testament ana. Pag mingon ka Biblia kini sa Old Testament, New Testament, minga kanang Old and New gitawag Biblia. Pero mingon diri sa kasulatan o Biblia, manara magyapon na sa sulod sa Biblia ang kasulatan. Kisa pinag-ingon nimo. Wala Kanang ingon sa 2 Timoteo apil diyang Bagong Testamento. Kanawa? Sir, ako pangutana. Atong basan, asong basan. Adagi. Atong basan na. 15. Kato ingon. Og sa sukad pa sa imong pagbabata ikaw nakasabot sa balaang kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kaninyo ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Hesukristo ug ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamatlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan sa maayong buluhaton. Correct. O yun ko. Asa man dito bingon dito nga mo na ang bag-o og daang tuboy. Bantay sir, bantay sir ha. Okay. Bantay sir ha. Ang ako pangutana, isabot man gid nimo ng 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia. Ang ako pangutana, kinsay nagtudlo nimo nga kanang 2 Timoteo 3:16 refer na dito sa Biblia. Si Pablo. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga nisulti sa San Pablo ang kanang tibuok kasulatan sa 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia. Okay. Unsay gahom? Ako na nagahom sir, ang ako pangutana sitas. Basahon lang ako. Ha? Tanawa. Roma. Tanawa, ingon si Pablo ha, nagpahinumdos Pablo. Nahibulong ako nga sa talikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og may balitok ngadto sa laing maayong balita. Nga dili adunay laing maayong balita. Kung dili adunay lamay nagpagubot kaninyo nga buot magtulis sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Apan bisan kinsa o kaniman o angin nga gikan sa langit magawali og lahi sa mong igawali ipatunglo siya. Maybe sumala sa among sulti kani Osborne ko pag-ingon nga aduna may magawalig lahi sa mong ginawali ipatunglo siya. Balik yun ko. Wala gyud sir, wala ba? Dili gyud na mo yung atubag sa kong pangutana. Dili dai ma, salamat. Kanang gingon nimo 2 Timoteo 3:16 ba nga sumala pa nimo Biblia. Ingon nimo ganina San Pablo man istorya. O siya may Kana Biblia na unsang sitas, unsang kapitulo nga kanang tibuok kasulatan sa 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia. Sa ito pa kini siya walang mabasa sa Biblia, brad. Ako di pangutan na ron sir. Oo. Kaya ikaw may nangutan na buot ba niyo pasabot nga kini wala na ko basa sa Biblia? Wa ko nangutan ng gibasa ba ng Biblia wa? Ang ako pangutan na kana imong pagsabot ba? Kani diya sa imong Biblia sir ha? Ingon ba ya sir sa Pablo basa sa imong Biblia? bisan gani kami usa ka angin magwali kaninyong ebanghelyo nga lahi sa aming giwali ipatunglo. Nagwali ka man na kanang 2 Timoteo 3:16 mao na ang Biblia, Old and New Testament. Okay, o sakop sa Biblia. Unsang sitas kapitulo bersikulo nga kanang Old and New Testament sakop sa Biblia gisulti gitulo sa Pablo aron dili ka magwali og laing ebanghelyo. Sitas. Sa panahon ni Pablo, ang gitudlo niya wala na sa magtudlo silang tugon nga naman sa ang kasuguan gitapos si Kristo ingon pang Hebreano ug Roma. Gitapos si kasuguan. Sa panahon ni Kristo, grasya. Grasya. Sitas. Nga kanang old og new kabahin sa Biblia sumala sa gitudlo ni San Pablo. Sakop na siya. Di lagi wa ko problema sa gingon nimo sakop. Ang akong gipangutana sitas. Magita Okay, ang imo giwali ka na pagkang Biblia. Diba? Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo kay para matuuhan ka namo kanang gingong kasulatan din na kay ingon magka nga kinala magwali Biblia gyud. Unsang sitas, kapitulo, bersikulo nga kanang 2 Timoteo 3:16 refer na sa Biblia. Ang ako bang gibasa wala sa Biblia na. Ang akong pagkata, balik sa mo. Na akong gibasa wala sa Biblia na. Dili na mo issue eh. Dili na mo issue eh. Kung sa kwan pa na sa korte pa na out of order ka eh. Ano man kay ang issue is dili kay imong gibasa. Nakay ka galing order. No. We are talking about logic here. Lohika. Ang ako ang tawag anang pangutana simple kayo eh.
imong gi-claim nga ang 2 Timothy chapter 3 verse 16, Biblia na, imo pa nimo sakop na sa Biblia. Gipangitaan ta kag sitas kay gitudlo na sa mga apostoles nga kanang 2 Timoteo 3:16 sakop din na ang Old ug New Testament sitas. Kung mangita ka, diri sa bagong tugon, di ka makapangita, di ka makita diri og dang tugon. Pero moari ta sa dang tugon, na may mabasa. Sige. Ang New Testament, pwede ba ko nimong pwede ba na ako mahibawaan, sir, o nakabalo ba ka, anos ang nasulat ang pinakaunang libro sa Bagong Testamento? So ito ka, anak. Ikaw na lang mo. Gi-claim man nimo, imposible man ang kabalo. Gi-claim nimo ang 2 Timothy 3:16 nga Biblia na. So gitan-aw na ko karon para at least makabalo ko ba nga tama sa sulod gyud siya. Sa unsang pitsa o tawag ang tuiga nasulat ang pinakaunang libro sa Bagong Testamento o unsang libro ana. Sige lang. Ako wala mo ko'y history, wa ko'y kanang wa ko'y kwandak, wa ko kadala kay di man na mo akong tima ko. Okay, so giunsa man nimo, sir. So giunsa man nimo pagkabalo nga kanang 2 Timoteo 3:16 nga Old ug New Testament na nga wa ka kabalo sa mga tuig anus ani gawas ang mga Bagong Testamento ug Daang Testamento. So ang imong ipasabot, ang imong claim karon is baseless. Siguro sa imong interpretation. So ba si imong tubag? Namay gibasa man ako lang akong gibasa kini imo gani gi-claim. Sa ko ba Nangita ko kasi mo ang ebidensya ron. Kay lahi man ang claiming and proving are two different things. Pwede ko mo claim kini giingon kasulatan Biblia ni. Pero kung siya akong prueba nga Biblia na. So ang ako pangutana karon simple kayo kanang 2 Timoteo 3:16 kay imong di-claim. Nangita ang ebidensya sa imo karon kay imo nimo Biblia lang eh. So diya ta magtuyok-tuyok sa Biblia mo na every tupag nimo pangitaan ta ang sitas. Biblia ra ba tong magtuyok-tuyokan? Ina mo ko di pro. Namay gibasa na ko. Wala. Okay, next question. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga si Kristo miingon panlakaw mo o pagbasa mo Biblia? Adi na tumusab na ora kay kang nasulat di man na mao. O kinsa mo Dili mo tudiwa na Biblia, maghimo tag Biblia ngay nakahimo. So buti pasabot. Ayaw pag gusto ang Biblia kay ang magdugang, duman ka ng hampak. Good. O ang magkuha yan. So buti pasabot. Sayop to imong wali kaganina, imong gitudlo kaganina, na kinahanglan ko magtudlo ta Biblia na wala mo dala sa Biblia. Okay, ang Biblia, basaw na ko ha. Sultihan ka sa Biblia. Ato basahan ha. Ingos Pablo. Kay wala ko'y kaulaw ang maayong balita kay kini mo ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa. Wa niya kaulaw. What man pa nang talas ng balita, sir? Usam ri sunod ni datang balita. Maayong balita. Sige. Unsa na pong sita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga kanang Biblia maayong balita gitudlong Kristo. Ang maayong balita sitas. Sir. Wa ko nang utan explain mo. Sitas ba kapitulo bersikulo nga kanang maayong balita refer sa Biblia? Ang kamatayon, sir, refer sa Biblia, sir, sitas. Ano? Naradyo. Sige. Basahan nga, niingon si Kristo, ang mga apostol, kanang maing balita, refer sa Biblia. Tanawa, gusto niya na ang niyang pagpanabot, ang niyang nuna, gusto ng Biblia. Sir, no. Ay, grabe po ka, brother. Kamo ang nag-claim eh. Kamo ang nag-usap eh. Kamo ang nag-usap. Ang akong gipangutana, based lang sa imong gisulti. Wa mo ko gigawa sa Dili ba ang gisulti mo ganina, dili pa nang dugay nga kung magwali ka, dapat Biblia lang? Samdi ako Biblia lang. So wala nilain. Kasulatan ba? Kasulatan. So unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang Kristo nagtudlo kapag magwali ka, Biblia lang. Balik na bro. Magalit, kay wa man mo kutubag. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga ang Kristo nagtudlo pag magwali ka, bit kay Biblia. Sitas. Gusto niya, gusto ng Biblia, tungkol siya gusto. Ikaw na nag-usabi. Imuha ng gusto ng Biblia, tungkol siya mong imuha ng pagtuo. Ayaw na. Kinsa man ang pagsabot kay karon, sir. Alagi, respetuhan ang Biblia. Okay. Kay respetuhan man nato ang tawag anang Biblia ka. Unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo katong imong giingon kaganina nga pagpagtudlo Biblia ang itudlo. Kasulatan. Sitas. Gitugo sa Dios ang kasulatan nga may kapusulanan. Kinsa na pinag-ingon niya mga Biblia na? Kasulatan. Wala ra. Praise the Lord. Glory to God. Ano ba sir? Hallelujah. Kami mga Katoliko, sir. Kami mga Katoliko, sir. Sir. Kayo pa nakita natin ka brother, kita tanaka sa YouTube. Kami mga Katoliko magud sir. Alagi.
Tagaan punto na ko, sir ba? Ani ha? Praise the Lord, dalay. Kami mga Katoliko magod, sir, pag magbasa may tawag ka ng Biblia, kay Biblia lang ang among basis. Nga naman, kay bisan gani ang Biblia, kapilan na ko si pangutanan no ganina, never ka nakahatag og kapitulo bersikulo nga ang Kristo ni ingon Biblia tuuhi. Ang mga apostolos mo ingon Biblia tuuhi. Kanang maayong balita nila, it refers to Christ na, dili na sa libro. Mo gani akong gingon mo. Sa lagi. Kanang tibuok kasulatan din na existido na sa panahon pang San Pablo. Remember nga sa panahon ni San Pablo, wa panahuman pagsulat ang Bagong Testamento. Subot ipasabot kanang pag-claim ninyo kanang 2 Timoteo 3:16, Biblia na bugos na fake na. Fake. Imo Oh, din. fake na. Ang scholar, ang mga scholar ani gihimo nimong sayo kay Maabito ng utana ko nimo ganina, di ba? Maabito ng utana ko nimo ganina. Biblia ang ato ang basihan man kaha, Bible alone naman kaha ta. Mo nag ayaw pagkutog scholar nga naman, Bible lang tayo, di ba? Higtan ta ka sa tawag inigwan eh. Higtan ta ka diya sa Biblia. Karon, kanang giingon din ang 2 Timothy chapter 3:16. Kanang giingon din ang kasulatan, wa pa may Bagong Testamento anong panahon na. Kay nahuman ang Bagong Testamento around 100 AD. Nagsugod pagsulat ang tawag anang Bagong Testamento 52 AD. Gisulat ang 1 Corinto mga around 60 to 65. Subot ipasabot di pa kompleto. So, bugos tong gi-claim ninyo nga Biblia na. Karon kay Katolik kay gi-claim niyo kamo nagsulat. Kano ba mo kabalo mo pila ka Biblia gid duay version no? Aranay ko. Wrong, mali. Di ba sa dihang sa 325 AD sa konsiya sa Nicea dito nagtapok ang mga Katolik nagpunan to ang mga Protestante. Unsa na doon Wapay Protestante ng panahon na, sir. Ha? Ang 325 AD wapay Protestante na ang Protestante na gawa sa 15th century sa panahon ni Martin Luther. Kanang 325 AD First Council of Nicaea mao nang gitawag og panahon na nga nagresolve ang simbahan Katolika mahitungod sa pagka-Diyos ni Kristo. Nga naman kay anong panahon na naay mga tao nagtudlo, naay mga pari nagtudlo kasi Kristo dili Dios. Wala na ingon ang Council of Nicaea kining atong pagtuog Katoliko Kristiyano si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Wa pa gisgutan ng Biblia kay ang Biblia gisuko ni Papa Damaso I nga i-translate sa mga around 363 AD. Nahuman sa 393. So kanang imong gi-claim nga 325 mali na, sir. Para ka to sa Trinity mo guna. Kang Tertullians nga sa pag-introduce niya sa Trinity, Trinitas. Muna dito nagsugod sa 325 AD ang pagtulunan sa Pasabot ang teaching ang formula. ang formula sa Trinity. Formula, dili teaching. Teaching niya po sa Mali. Katoliko. No. Napakatag na. Pero si Tertullian, Lahi ng formula, sir. Lahi ng formula, lahi po ng teachings yung detail. Pagitag formula, mauna siya ang title or formula sa teachings ng ilang gituuhan. For example, kanang si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao, ang formula is mo ng hypostatic union. Man ang formula. So, mao na ang title kung baga sa gituuhan sa magkasanong kaniadto. So, kanang gingon ni Tertullian sa tawag anang 2nd century about term Trinity, that is the formula. Formula sa faith nga, the Father, the Son, and the Holy Ghost. So, wala nang inimbento sa Tertullian ang iyang kaugalingong teaching, kung dili, ang iyang gihatag is ang formula sa faith may tungod sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Distinct person, but they are one in the same substance. separate, distinct. Yes, distinct yun. Sa to pa, Father, gada Son, gada Father, gada Holy Ghost. Distinct infinite person, pero naay usa ka substance. Father, God the Son, God the Holy Ghost, God the Father. How many God? Isa lang. 1, 2, 3. Isa lang. Eskwela sa Pila ka 3. Dire, 1, 2, 3. Pila ka 3. Sa 3. Kaya, 1, 2, 3. Amahan isa. Anak isa. Espiritu Santo isa. Pila ka 3. 1, 2, 3. 3 mo na. Pila ka 3. Ginay na. Di, pila ka 3. Huwag ko mag- Sa Disco ka. Magbilang yan ka pag 3. Pila may pagkalan mo na. Doon isa. Isa ra ka 3. Isa ra ka 3. Salamat. Praise the Lord.